Okay, maying gabi sa tanan. Let's all stand, no? Ako mong gihangyo sa pagtindog. Murag first, second service ra kadaghana, but salamat sa Ginoo kay naa ka. Ang importante igsoon naa ka og naa ang presensya sa Ginoo. Amen. Sige, let's pray. Padayon tang magampo sa Ginoo to ask for more than kaniya, no? Gingon pa sa maong kanta ganina nga show us what we don't know, more of you. Lead us to a new place. No, so ato lang i-pray karon sa Ginoo igsoon. No, that God will reveal us new things, more from Him. Amen. Let's pray. Our Heavenly Father, your presence is here with us, O God. Salamat kayo, Lord, sa imuhang pagbuo-buo sa imong presensya. As we honor you with songs, with worship, with praises, with hymns, O God. And Lord, karon nga taknaa, Father God, among gipadayon namo, Lord, o gipangayo, gikan kanimo, O God, sa imong presensya to reveal new things from us, Father God. Unsa may mga wala namon hibalan, Lord, we pray that you will reveal it to us through your word. Whatever, Lord, sa imong nalimtan, pahinumdumi mi karon, Lord, through your word. Unsa may mga natabunan na, Lord, sa kalibutan, Lord, I declare breakthrough karong kagabhion, Father God, through your word. Lord, ikaw lamang, Lord, may matuboy, ikaw lamang may maila, ikaw lamang, Lord, may mahimaya, Father God. Salamat, Lord, for your word tonight. Bless your word. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Before tumumuling ko, now let's continue to stand and read the word of God, Ephesians chapter 5. Ephesians chapter 5 verses 15 and to 17. Ephesians chapter 5 verses 15 and 17. Okay. Kung nakita na ninyo igsoon, naman mo'y Bible din ha. Dungang tagbasa mo. Basa ko sa amplified version. Whatever sa nga version mo na, okay, magdungang tagbasa. Okay. Therefore, no, ready na ka? Let's read. Go. Therefore, see that you walk carefully, living life with honor, purpose, and courage, shunning those who tolerate and enable evil, not as the unwise, but as wise, sensible, intelligent, discerning people, making the very most of your time on earth, recognizing and taking advantage of each opportunity and using it with wisdom and diligence, because the days are filled with evil. Therefore, do not be foolish and thoughtless, but understand and firmly grasp what the will of the Lord is. Ang tanan mingon og, amen. Kapang lingkod mo, balik. Ang Ginoo magapanalangin og dugang sa pulong atong gibasa karon. Karon nga gabi magisgot ta igsoon, a life with purpose. A life with purpose, ang colon, I am for God's use only. Ingna imo kaugalingon, I am for God's use only. Sige, balik ta. Yeah. Kitang tanan, no? Tagsa-tagsa ta. Ingna imo kaugalingon, I am for God's use only. Okay. Kung mag-isgot about purpose, igsoon, when we say purpose, ang meaning ana niya, it is the reason for which something is done or created or for which something exists. No? Ang purpose or ang katuyuan, no, sa Bisaya, no, sa Yano lang ang pagkakuan, ang meaning sa purpose is katuyuan. It is the reason for which something is done. Mo isay rason nga nung mabuhat ng usa ka butang or nabuhat ng usa ka butang. Or unsay katuyuan or unsay katuyuan nga nung nag-exist ng butanga. Diri sa kalibutan igsoon, every single person diri sa kalibutan naagay purpose. Whether wala sila kahibalo or kahibalo sila, whether unsay klase nilang kinabuhi, tanan din sa kalibutan, every single living person diri sa kalibutan na naagi purpose, naagi katuyuan. Whether unsa man lang estado, each of us, each of them is created by God, not by accident, but naagi siya purpose. But the problem is that some are lost. Naay uban nga wala kahibalo sa ilang purpose. No? Naiduha daw kabuok klase nga tao din sa kalibutan. Una, wa siya kahibalo siyang purpose. No, mo ni sila ang mga tao nga that's why naiuban nga daghan nga nagpakamatay. No, they've committed suicide kay moabot gani ang kalisdanan na ay mawala silang kinabuhi. Nga mo na ilang gigunitan kaayo
And ang mahitabo, muna-una na sila, unsa naman akong purpose na, nawala naman siya. Unsa na lang may sense sa akong life, nawala naman akong trabaho. Wala sila kahibalo, no, sa ilang purpose. Ikaduha is, he knows, no, kahibalo siya sa iyang purpose, but he is not living it. Kahibalo siya, pero sukwahi iyang pagkinabuhi. So when you wonder, kung sa di katawo, kung mag-wonder siya, no, kung wonder, nagduha-duha siya ba? Wonder nga, W-O-N-D-E-R. When you wonder, you wonder. Wonder nga, W-O-N-D-E-R, ang wonder, W-A-N-D-E-R, meaning maglatagaw ra sa kalibutan. When a person wonders his purpose, he wanders in the world. Latagaw ra, walay direksyon. And I tell you po, igsoon, karong kagabhion, through the word of God, each one of us, diri nga room, dinhi nga hall, naaputay purpose. Amen. Whether kahibalo po ka or wala, I tell you, naadyo kay katuyuan, igsoon. You are not born out of, although, basin, no, nadianing, you are born out of accident, wala giplano, kunuhay sa imong ginikanan, imong pagkahimog subat, naabot ka diri sa kalibutan, pinaagi sa Ginoo, you are created by God with a purpose. Walay aksidente dinhi sa Ginoo. O kitang tanan, tao man dinhi, amen? Kung tao ka, igsoon na kay purpose. Kisa man po dinhi nakaila sa Ginoo. Kung kaila po ka sa Ginoo, yung samot na nga na kay purpose. Amen? No, samot na nga na katuyuan imong kinabuhi because the time that you have accepted Jesus as your Lord, nadyo kay purpose din ha sa Ginoo through ni Jesus. You have to know that truth, igsoon. Kinahanglan makahibalo ka, kinahanglan mabutang na sa imong kinasuluran karon before ka muuli. Ugawas aning dapat kung wala ka kahibalo that you have a purpose, wa ka balo nga unsa day kaha akong purpose. You have to know that you have a purpose din ha sa Ginoo pinaagi ni Jesus. Unsa man ay consequences, no? Gusto lang nako ipakita kayo karon ba nga unsa di ay ka-importante di ay nga makahibalo ta sa tong purpose. Naitulo ka bu consequences. There are 3 consequences kung usa ka Kristohanon lost siya. Kanina guys, ko matag lost nga tawo, no? Napo day lost nga Christian. Kristohano na siya, nakaila na siya sa Ginoo pero lost gihapon siya. He doesn't know unsa day ang purpose. Una nga consequence, una nga mahitabo, senaryo sa usa ka lost nga Christian is easy things become hard para niya. Ang usa ka Kristohanon nga wa siya kahibalo sa iyang purpose siyang kinabuhi, Kristohano na siya, ang mga sayon nga mga butang lisod para sa iya ha. Devotional. No, if ang devotional, maghimog journal, pag-invite og mga tao, sayon ra kay but ang usa ka Kristohanon nga wa siya kahibalo sa iyang purpose, wa siya kahibalo para asa ng mga butanga, lisod kay na para sa iya ha. Miskin unsaon og miskin unsaon pag-encourage ang leader. Di gyud niya mabuhat ay kanang kuan manggod sayo kaayo, dili ko kamatag sayo, adi ko kang daghan kay excuses. Muna ang mga taong that they live by their emotions, they don't last long, they easily quit. Tingnan naman, pirmi lisod tanan. Napato isa ka doktor, no, doctor of psychology, si Dr. Viktor Frankl, ni ana siya, he who has a why to live for can bear almost anyhow. Ang usa daw katawo nga naa siya'y katuyuan, kahibalo siya sa purpose siyang life, can bear. Iyang maantos niya tanang kalisdanan. Kaya nga naman, kahibalo siya sa iyang purpose. Pero sa tao nga wa kahibalo sa iyang purpose, miski sayon raw ta kaayo, muundang na siya. Ano man, he doesn't know para asa di ay. Ikaduha, no, they don't last long, they quit. Ikaduha, they can be easily dragged anywhere. Dali silang madala-dala. Dali ra silang mabira-bira. Adiri kay lingaw di anhi. Ay ayaw di adto. No, Kristohano na ka adiri na iinom di anhi. Sige kay lingaw kay nakoy problema. Ay diri-diri kay naay ML di anhi. Adiri ra ko. No? Naay mga dali ra kayo ma-impluwensya ba? Pero Kristohano na ta. Nganong dali ra man kaayo nga ma-impluwensya, dali ra man kayo mabira kay ngano man wala siya kahibalo siyang purpose.
Nana po din kay ala ka nang nabalaka ko kay kuan ka nang na pandemic unsa ba ka dili lang ko musimba sige diri ra ko sa balay. Sige kuan ra ko di ari ra ko kay kuan ang amo ang balay ron dili lang ko musimba kay mutrabaho sa ako. Dali ra kay ta masunod-sunod sa panahon, dali ra kay ta masunod-sunod sa panon sa mga tao, dali ra kay ta masunod-sunod sa atong pagbati. We can be, that person can be easily dragged anywhere. Kung unsay nahitabo siyang palibot, they are easily distracted. Dali ra kay siya madistract kay nga naman, he doesn't know ang iyang purpose. Another, they don't know how to follow Jesus. A Christian who is lost doesn't know how to follow Jesus. Naara siya sa church, patungod kay naa siya'y katuyuan lain, o naa siya'y tuyo sa lain. No? They're only present because of someone or something. Para ito, nainumdum mo sa kuan ni Jesus sa una nga, magsunod-sunod, ana si Jesus, nagsunod-sunod lang muna mo kay para makakaon ka. Makakaon mo para makita mo mga milagro. But you are not really seeking me. Yan si Jesus. So, possibly di ay, nga na yung mga Kristohanon, they're not really following Jesus. Naara sila, they are present sa church, they are present sa cell group, kay tungkol kay naa sila'y gusto nga madawat. Naa sila'y tuyo sa usa ka tawo. Sa una kuan ko nga na yung mga nadaghan kayong mga kuan ka ng mga laki itong sa una kay sa old church. Nasa lagi panguyaban nga babae niya na busted man sila. Wala pud sila. No, so they don't really know how to follow Jesus. That's what you call a life of purposelessness. Walay katuyuan. Karon kagabi unsa kay kabalo ba ka ta sa atong katuyuan? Kabalo ba ka ta sa atong purpose, sa atong kinabuhi? Because a life of purposelessness, it means spontaneous, objectless. Kada bang wala kay tumong. Without meaning, aimless. Sa Romans chapter 3 verses 11 to 12. Romans 3:11 to 12. There is no one who understands. There is no one who seeks God. All have turned away. All alike have become useless. There is no one who does what is good, not even one. Walay miski isa di anhi nga nagngita di ay sa Ginoo ni ana si Apostle Paul. Tanan is ning layo, tanan ning talikod sa Ginoo. Everyone have become useless. Sa dihang di ay usa ka tawo wala siya nag-seek na sa Ginoo. Sa dihang di ay wala day ning dawat ang Ginoo diha ni Jesus, his life becomes useless. Wa nay katuyuan. No matter unsa imong estado sa imong kinabuhi karon igsoon, whether you are the CEO of a company, manager ka, grabe ka imong sales, nang dagko na kaayo, say, grabe imong business, but if you really don't have a relationship with Jesus, if you really don't have Jesus sa imong kinabuhi, useless jud imong kinabuhi. I tell you. Wala gipulos. Because you know what? You are created for His purpose only. Ina na po imong kaugalingon, I am created for His use only. Therefore, egson, kung Kristohanon ka, na kay katuyuan, you must have direction, motivation, mission, vision to fulfill that calling sa imong kinabuhi. Amen? Ang right purpose, igsoon, kay namagod po yung sahay. Namagod yung sahay nga, ang usa ka tawo, naa siya'y katuyuan, pero sayop siya nga katuyuan. Tama ba? Pwede mo siya yung nako'y purpose. Ang kong purpose nako is mahimong singer. Ang purpose nako mahimong mama. Ang purpose nako unsa ba ka iyang kuan? No nanay, posible din na siya ingon ana ang mga huna-huna sa mga tao. They know their purpose but they are living the wrong purpose. Because ang tinuod nga katuyuan sa usa ka tawo igsoon mahibal-an lagi siya pinaagi sa inquire nimo sa pag-ila-ila nimo kinsay gabuhat niya. You must know the Creator so that you will know your purpose. Kung karon naglingkod ka karon naglibog pa ka, unsa man gyud di ay?
You've been living your life 30, 40, 50 years, pero galibog yapon ka sa imong katuyuan, sa imong kinabuhi. Ilha ang Ginoo nga imuhang magbubuhat igsoon. Like any other nga mga invention, creation, para aning ballpen. No, ballpen siya. For example, ako'y gabuhat aning ballpen. Ako'y nag-invent aning ballpen. Ballpen mo siya dagway, no? Para asa ba ang ballpen? Para sulat? What if paingon ko ninyo nga pwede na siya mahimong dulaan? Kinumdum ko anang mga sa high school years, masuto na ako mga early 2000, kining ballpen, labi ning uni nga ballpen, himo ning haplo. Ako mo ana, kanabang tabasan ni siya di anhi. Kuan din ni. Kuan kani kanang halinon kani nga ballpen sa putlon ni di anhi. Dayon himo agi pa ani. Dayon, nadanay ka ng kawayan, kadumdum ana. Miski mo agi bago pa kay na siya nga ballpen, kuan yun na sa mga tao. What if maingon ko niyo nga muna siya purpose ani? Di ni siya ballpen, mura ra nig ballpen pero panghaplo ni siya, no, pangtira sa mga bata no nga mga buluyagon. Di mo makabuot na mo, di mo kabuot na kay nga ako may gabuhat ani. Mura ra man nig ballpen pero panghaplo man eh. Kung lingkuranan, kung ako'y ga-invent sa lingkuranan, mura ra siya lingkuranan, but what if moingon ko ninyo as an inventor nga, himo na siyang dulaan sa bata, kadamit ang ana, guyod-guyod. Wa mo'y mabuhat, kaya nga naman, ako may inventor. I am the creator. So the only way di ay nga makahibaluta sa purpose sa usa ka butang, the only way di ay makahibaluta sa purpose sa tong life is to know, to inquire the creator. Amen? No, when you know Christ, when you constantly read, listen, study the Word of God, makahibalo jud ka sa imong purpose igsoon. Imong paglingkod din na imong pagbasa sa pulong sa Ginoo, makahibalo ka sa purpose. Why you are here. Your purpose is dili kung ang purpose gani nimo karon igsoon is dili ang Ginoo, I tell you, you are lost. Kinahanglan you must get right karong kagabihon before before ta mo gawas ani nga dapit. Gusto ba ka na igsoon? Kung ma-test nato karon igsoon kung ang Ginoo ba jud ka ang ako am I living really for God? Am I really living with purpose akong kinabuhi? Ato na ni imagine igsoon. Imagine nato ang pinaka-importante nga butang sa tong kinabuhi. No, kadang be with me ani. Ito ka imagine ko or unsa may pinaka-importanteng butang nimo sa imong kinabuhi karon? Or kinsa may pinaka-importanteng tawo sa imong kinabuhi karon? Sige daw, una-una. Is it ang imong trabaho? Is it your 5 to 6 digit nga salary nga trabaho? No, is it your bank account? Is it your car? Is it your boyfriend? Is it your girlfriend or wife or husband ba ka? Nakauna-una na kaigsoon? Naguna-una ba mo? What if mawala na siya one day? What if gikawat imong sakyanan? What if mawala na siya nga loved one? What will happen sa imong life? What if one day mabankrupt ang negosyo? Ay, tumbako po. Bihon, oy. Illustration lang gani. No, I just want you to maabot na sa realization ba nga ang purpose, why am I here, or unsa man di akong purpose, is it really God? Or basin nag-hold on ta ning mga butangan, but if one day mawala ni sila, basin mawala pud ta sa Ginoo. Like if that happens igsoon, then dili day ang Ginoo atong dili wala di ta nag-live sa purpose sa Ginoo. Naggunit ra day ta sa mga kalibutanon nga mga butang. Then lisod kay na ingon ana nga klase nga kinabuhi because everything na diri makita nato, everything everything nga tangible kana magunitan, mawala ra ba gyud sila one day. Di gyud nato na sila mapugngan. Di gyud nato sila makontrolahan, but di nato sila makontrolahan nga one day mawala gyud siya. But what motivates us? What is really our purpose? No, kay kung mawala sila, mulayo na po hinuon sa Ginoo, sa kay mahimong reaction or status sa ato ang kinabuhi. Sama sa usa ka batan-on nga ako ang gipangutana nga
Ako siya importante lalaki ko nga, doy, nanguyab daw ka ani niya? Tanak ko niya. Wala man te. Ano siya, wala pa man te. Wala pa. So naagyo day kay balak, kay batanon pa man, mga 16 pa edad. Na day kay balak. Yes, dili ra karon te kay ako ang priority, akong relasyon sa Ginoo. Wow. Kiligon po ng Ginoo, kiligon po ka nga, wow, na day nang laki. But I discovered, kini day nga lalaki, wala siya nanguya, but he is pursuing kini nga certain nga babaye nga iyang grabe iyang pag-amiga, grabe iyang iyapang ihatod niya. Pero sila wala siya nanguya, pero ihatod niya kung magabinan ang babaye, iyapang ipaila ang babaye sa iyang mama, iyapang nagpursue gapon siya sa babae. You know what? Sayon na kay nga moingon nga ang ako ang rason sa akong kadasig ang Ginoo. When we are in the, kanang okay atong kinabuhi, but kana lagi kung moabot gani ang kawadon. Mawala na siya nga importante nga tawo sa atong kinabuhi. Kay katong nga batanon, mahadlok man to siya, mawala atong bayhana. Muna, miski wa siya nanguyab, ihagya pong giporso. Kay kung mawala to siya, wata kay balo, sa mahitabo po siyang kinabuhi. The greatest tragedy in life is not death, but a life without a purpose. Or sa tuang mga Kristohanon, you know what? The greatest tragedy in life is not death, but a life with a wrong purpose. Sayop nga katuyuan. No, let us not hold on so much sa mga butang diri sa kinabuhi nga makalimot na ta sa purpose nato sa Ginoo. Ganinang buntang nagisgot si Pastor Juan ng mga landmines. No, na ay mga hindrances ba? Kining gisgutan ni nga death igsoon, the greatest tragedy is not death. Dili lang ni siya physical. Kay balo ba mo ana? Death is not just physical, gipasabotan. It may mean spiritual death. It may mean a life without direction. It may mean a life nga wala joy kalipay. A life without kanang sakto nga direction paingnan sa tong kinabuhi. But karon igsoon, I pray nga that God will reveal to us karong kagabiyon ang purpose nato sa tong kinabuhi. Nga mahimong align atong life sa purpose sa Ginoo, and we will live that life with purpose. Amen? Sa Acts chapter 20 verse 24, Acts 20 verse 24, but I count my life of no value to myself, so that I may finish my course and the ministry I received from the Lord Jesus to testify to the gospel of God's grace. Grabe kaayo, kini nga tao, igsoon, grabe kayo nga, he knows the purpose siyang kinabuhi. Nga niana gud siya nga that I count my life of no value. Wala na'y kapuslanan akong kinabuhi. Aron lang that I may finish the course and the ministry that I received from the Lord Jesus. Mas una na nako ang Ginoo. I count my life as kanang ubos na. Tungod kay akong gipataas na ko ang Ginoo. Because I know my purpose. Sa 2 Timothy chapter 2 verse 21, 2 Timothy chapter 2 verse 21, therefore if anyone cleanses himself from the latter, he will be a vessel for honor, sanctified and useful for the master, prepared for every good work. You are cleansed, igsoon, giluwas ka sa Ginoo, gipasaylo ka sa Ginoo, gihinluan ka sa Ginoo, because you are a vessel for honor. Gamitonon ka, igsoon, for useful purposes. Purposes nga para sa iyang himaya. Amen? You will be a vessel of honor, sanctified, useful for the master. Nakahinumdum mo adtong sa John nga giingon niya nga sa dihang ang kini siya nga kahoy wala nay pulos, yan ang ilabay. Dili ta gusto maabot ang ingon ana igsoon. Because you have been saved, you are forgiven, you have been redeemed sa Ginoo. Dili lang taman di anha, but gibuhat na sa Jesus died for us para mahimo tang magamit sa iyahang buluhaton. Amen ba? So that you will be prepared for every good work. Amen. Dinhi sa Ephesians 6, balik ta sa ato ang gibasa ganina nga main verse. Sa preceding verse ani sa verse 14, yan siya for this reason.
No? Listen, ani, listen. Awake, sleeper. Arise from the dead, and Christ will shine upon you and give you light. Mata. No, kay base na yung mga Kristohanon nga wala nagmata karon. Na yung mga Kristohanon nga lagi walay purpose, walay katuyo, wa sa kay balo sa iyang katuyuan sa kiyang kinabuhi. Spiritually dead. Arise from the dead, and Christ will shine upon you. So verse 15, therefore, diri ka mo ani sa mga points. So I have only 2 points sa message sa Ginoo karon kagabihon. Therefore, see that you walk carefully. First point, igsoon. Karon nga you are a woman of purpose, you are a man of purpose, and you are for God's use only. Number 1, you must walk carefully. Inay mo ko galingon, I will walk carefully. Ato na i-declare, I am for God's use. So I will walk carefully. So verse 15 akong balikon, therefore see that you walk carefully, meaning no sa amplified nga version, giingon dani nga living life with honor. Kanang karespeto ba, no, na honorable. A life of purpose and courage, kaisog. Kini bitaw mga tawo nga na ay purpose igsoon, di gyud ni siya mo back out sa tanang unsa may mga pagsulay sa iyang kinabuhi. Di gyud ni siya mo atras sa mga hagit sa kinabuhi ngano man. Ang kinabuhi nga na ay purpose, having a life or having the knowledge kung nakay balo kasi mong purpose igsoon, nadyo kay kaisog sa imong sulod, nadyo kay security, nadyo kay secured jud ka sa imong kinabuhi. Di jud ka basta-basta maparog, di jud ka basta-basta nga mahadlok sa mga threat, no, mga hadlok, no, magpagpanghadlok sa kaaway sa imuha. Living life of courage. Sa NLT nga version ay siya, be careful how you live. Sa Bisaya, gingon day busa magbatngon ka mo pag-ayo sa inyong kinabuhi. Ayaw ka mo pag kinabuhi sama sa mga way alamag, kundili sama sa mga maalam. Kini diyang mga wala kahibalo sa ilang purpose igsuon, gistorya ni siya sa pulong sa Ginoo nga mga walay alamag, mga ignorante. Ignorante sa kamatuoran. Muna karon nga kagabihon igsuon, kita nga natay katuyuan din ha sa Ginoo that we are instruments para sa katuyuan sa buluhaton sa Ginoo. We must walk carefully. Maglakaw ta nga magbinantayon. Amen. Mga gitag kaalam sa Ginoo igsuon. Dinhi sa 1 Corinthians 9:26. Nindot kani siya nga sa NLT. 1 Corinthians 9:26. Ato ning basaon na, so I run with purpose in every step. Naman dan ha, no? Okay. So I run. Mitagran nga na mundagan siya with purpose in every step. Every step ni ana si Paul nga adunay strong conviction sa iyang purpose. Si Paul nga kahibalo siya, no? He is a man of purpose. Kahibalo siya sa iyang katuyuan igsoon. Ni ana go siya nga, so I run every step. So I run with purpose. Matag step nga akong buhaton na agyoy katuyuan. Dili ko mo take og another step nga wala lang, way pulos. But I run every step nga naadyoy purpose. Kabalo jud ko para asa akong pagdagan. Every step counts igsoon. Everything that you do, madako man o magamay, everything counts atubangan sa Ginoo. I am not just shadow boxing. Tag shadow boxing gani kana bang nagbox ka sa air, kanang nagsumbag ka sa air lang. Kung kung in the context of sports, so ang shadow boxing is very useful sa sports or very useful sa health. Tama ba ko sa mga sports enthusiasts, no? Ana lang ba? No, labi na mga boxingero. Makaayo nindot kay ng shadow boxing, pero in the context sa purpose sa atong kinabuhi igsoon, that's very exhausting. That's very useless. Kanang nakay ginasumbag nga wa di kay ginasumbag. Kanang nakay ginalakaw nga wala day katuyuan, kapoy ba na nga kinabuhi. Nagmata ka taga-adlaw nga para asa din akong pagmata. Kapuya, uy.
Wala may lami ang kinabuhi. Kaya nga naman, you are just shadow boxing. Ang atong every step na atong ginabuhat, wala na'y pulos. Muna kapoy. Muna ni siya rin, I'm not just shadow boxing. Kaya ang shadow boxing sa context sa pagkinabuhi nga na purpose, it's purposelessness. Purposeless. Sa Common English Bible, giingon na nga, so that this is how I run. Not without a clear goal in sight. Grabe, no? Matag-usa na yung buhato niya, mataglakaw niya taga-adlaw, there must be a clear goal in sight. Naagi klaro ko nga padulungan. Nakasight na. Okay, diri ko padulong. Sumulakaw ko di anhi. Kaya ang shadow boxing, I fight like a boxer in the ring, not like someone who shadow kano. Kaya kung shadow boxing, bisan asa ra nga direksyon. Muto ganina ang giingon, diri na ko. Mauban, diri na po di ko. Diri na po go. Muna, gikapoy katibok adlaw nga wala. Exhausted lang atong kinabuhi. But ingon din, I run with purpose in every step. So you must walk carefully, igsoon. Amen. Ina na po mo kaugan, I will walk carefully. Since you are a woman or a man of purpose, igsoon, you must walk carefully kay Kristohanon ta. Kining sa mga artista sa Korea, igsoon, recently na-istorya sa kuha, kining mga artista magud sa Korea, ang mga fans, ang fandom nila di adto, grabe kay na sila ka fanatic sa ilang mga artista. Na to the point nga magbuot na sila kung kinsay mahimong Paris, ilang image sa ilang artista igsoon. At kanang pwede pa lang perfect na siyang artista, perfect na siya nga pagkatawo. Nani certain nga artista, hindi lang ko kalitok siya ngalan, nga pag nakauyab man siya, di man ang babae is dili maayo ang reputation siyang pamilya, gibash siya maayo. Gi-attack sa mga fans atong lalaki ang iyang uyab kay maot ang reputasyon sa pamilya ng babae. Kung nagibuhat nga sa past no, napatoy bullying, nagbully to siya sa bata pa kana siya nga certain artista, gipatangtang na nila sa ana nga teleserye. Inana na sila ka grabe ka fanatic kana sa Korean nga mga fans sa ilahang mga artista. That's why ang mga Korean nga artista maningkamot gyud na sila to live a perfect life. Kita igsoon labaw ta sa mga Korean nga superstar. We must walk carefully. We must walk with purpose. Sin asa ta mo abot sa tong kinabuhi, asa ta mo adto anang adlaw, we must walk carefully. Dili tungod kay para mahimong perfect atong kinabuhi para kanang makuan ko. No, because ingon sa Matthew 5:16, do not hide your light. Ngano mahimo tang careful because anak ta sa Ginoo. Your life has a purpose naman gud karon. Dili na tong sa una nga bisan asa na lang ta. Sa Matthew 5:16 sa Passion Translation, so don't hide your light. Let it shine brightly before others so that your commendable works will shine as light upon them. Then they will give praise to your Father in heaven. No, when we walk carefully, so dili ingon nga para mahadlok na lang jud ka nga masayop ka or kinahanglan ma-perfect yun ang kinabuhi nimo. But we will walk carefully because we have the life. We must live a life that will give honor to our God. Nanang may katuyuan atong kinabuhi karon. Nanang may saktong direksyon, so we must live carefully. A life with purpose. A life nga magdala sa kahayag sa Ginoo. Do not hide your light. Karong panahon na igsoon, dili gyud panahon karong itago nato atong kahayag. This is not the time nga mahimo tang silent sa atong pagkakristohanon. This is the time that we must shine our light so that others will give praise to the Father, to God in heaven. Mahimo tang panalangin. That's why we must walk carefully. We must walk each step with purpose. Dili lang, basta lang naa. Amen. Ikaduha, since we are a man and woman of purpose, and we are of God's use only. Number 2, I will make the very most of my time.
Sige, mo declare na puntaan eh. I am for God's use only. So I will make the very most of my time. Okay, then hira siguro ang taga-Happy Church. Murag lahi sur ni sila nga church dan. Okay, come on Happy Church. I am for God's use only. Diri na gid ako madunggan. Basin bungol niya ako ang right na ako nga dalunggan. I am for God's use only. Dunggan na ako. I will make use most of my time. So verse 16 on making the very most of your time on earth, recognizing and taking advantage of each opportunity and using it with wisdom and diligence because the days are filled with evil. Ayaw paggamit ang inyong panahon. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Sa verse 16 kung mamatikdan nimo, gisgutan dito to make everything you do that nga naagi purpose, to make everything that you do count. Kining sa verse 17, it is taking advantage of the time that you have. Ang pagkinabuhi day nato with purpose igsoon is dili na siya may tungod sa kwarta. Ang pagpagamit nato sa tong kinabuhi sa buluhaton sa Ginoo dili siya may tungod sa kwarta. Amen ba? Dili siya may tungod sa talento. Sila lang kay wa ko'y talent. Sila lang kay nindot sila tingog, maay sila muwali. Sila lang kay nasa lay kwarta ako, busy ra ko. But unsay naa natong tanan dian he? Time. Dili tanan Tinoo, dili tanan talented. Tuo mo na? Dili tanan maayo public speaking. Dili tanan maayo mo sa bakay mga maayo mo sayaw. Kitang tanan natay time. Kisay dili walay time. Kita bang tanan natay time? Kisa may diri nga na 24 hours taga-adlaw. Kisa po diri na 48 hours yang taga-adlaw o kanang naabot og 25 hours yang adlaw. Kay mangutang daw mi og pila lang ka minuto sa imuha. Kitang tanan equal. Walay na kulang, walay sobra. Equal tang tanan. That's why ingon din nga I will make the very most of my time. And that time is now. Ang pagpagamit ay nato sa atong kinabuhi, living a life of purpose, igsoon, making use of our life sa buluhaton sa Ginoo is now. Karon. Nya, pandemic man karon, no, the time is now. Nya, gaskwela pa man ko, no, the time is now. Laburos pa man ko, no, the time is now. Nya, kung maginikanan, di man mo, na may persecution sa akong pamilya, di ko panion rin, no, the time is now. Busy pa ko sa akong negosyo, no, the time is now. Gusto pa ko magminyo, no, the time is now. Nakoy 7 ka anak, no, the time is now. Wala pa ko'y anak, no, the time is now. Kaya gingon din nga, the days are evil. We don't have much time left, igsoon. Even karon mga panahon na, times are very uncertain. Wala kakabalo ganyan sa may tabo sunod simana. Tama ba? Sa una, grabe kay pagplano nato, no? Plano glaag, 1 year pa lang gani, nanatay pang-book sa flight sa aning kuan. Pero karon mag-book kag flight mga next month siguro, di ka sure kung madayon pa ba tong, basin makancel ra. No, we don't have much time left. So on, the time is now nga maggamit imo ang kinabuhi for the purposes of God. No matter unsa imong ihatag nga excuse. Kayong uban na anak, ang uban daghag anak. Ang uban no, wala gyud sa diri sa tuwa nga mahutdan gyud sa ihatag nila nga excuse nga di sila ka nganong dili sila ka respond, nga di sila ka lakaw sa iyang purpose na dinha sa Ginoo. But the time is now. Whether na kay sakyanan or wala, the time is now. Whether na kay trabaho or wala, the time is now. Amen ba?
Romans chapter 12 verses 1 and 2. Sa Message ta nga translation. Romans 12, 1 to 2. So here's what I want you to do. No, ni ana no, ganahan kay ko ani nga ni tatak jud kay nako ni nga version ba ani nga verse kay popular po siya nga verse, but I like this version. Here's what I want you to do. God helping you. Take your everyday ordinary life, your sleeping, eating, going to work, walking around life. Kay kini mabutang all of us can relate. Kitang tanan matulog, kitang tanan mukaon, kitang tanan ay trabaho natay buluhaton. Kitang tanan no na natay ginabuhat. And place it before God as an offering. Ihalad na sa Ginoo as an offering. Embracing what God does for you is the best thing you can do for Him. Dawato nato ang unsay gusto nga ipabuhat sa Ginoo sa atoa, that is the best thing you can do for God. In your everyday life, ha? Wala lang nag-specify ang Ginoo nga kana yung inani na kay 144, na kay 12. Nakawali na ka sa kuan, pila ka mga tawo, inani na imong na-invite, no, giingon na rin your everyday life. That is walking your purpose, igsoon. Don't become so well-adjusted to your culture. Masaya magkudaghan mo na kung kuan ganina nga daghan kay tag-excuse ba? No, ganyan, nag-isgot man si Pastor Juan sa landmines, no? Daghan kay tag mga pwedeng ma-excuses, addictions, immoralities, sa patoy mga hindrances nga pwede nga maka-drag sa atong purpose, sa atong palayo sa Ginoo. But ngayon, don't become so well-adjusted. Ayaw kay pagpakahiuyon sa nahitabo sa kalibutan. Kay dili ra ba ta magdugay dinhi? No, maka-enumerate sa itong pambuhat. Nangita para ba kong kuan? Inani pag gusto na kumitabo. No, don't become so well-adjusted. Kay padulong ra ba ka, para langit ra ba ka, dili ra ba ka magpundo din eh. Don't become so well-adjusted to your culture that you fit into it without even thinking. No, gi-adjust na nato ba, no, tong kaugalingon sa mga panghitabo sa kalibutan. Instead, fix your attention on God. You will be changed from inside out. Readily recognize what He wants from you and quickly respond to it. Unlike the culture around you, always dragging you down to its level of immaturity, God brings the best out of you, develops well-formed maturity in you. So pinaagi na igsoon nga dili nato i-adjust nato atong kaugalingon sa mga kultura diri sa palibot nato, but instead we will allow God to use us for His purpose sa iyang katuyuan. We will dali ra kay ta maka-recognize sa unsay iyahang ipabuhat sa atoa. Kung ato gani ipadayon ang atoang sa balik sa Ephesians chapter 5:17, don't live carelessly, unthinkingly. Make sure you understand what the master wants. Kinahanglan igsoon kahibalo ka sa unsay gusto sa imuhang master. Because we are serving God, we are not serving ourselves. You are serving God. That's why ang matuman ang iyahang gusto. Unsa na iyang katuyuan niya sa imong kinabuhi, dili unsay gusto na kong mahitabo sa akong kinabuhi. No, mura naman na siya. So unsa din natin, mura naman siya nagkuan ka na, murag nagmanipulate. No, it's not manipulation, that is God's grace. Grasya na sa Ginoo igsoon, because what Jesus did on the cross, nagipasaylo ta, gipasaylo ta, gipahigawas ta sa itong mga kakasalanan. Dili lang tama na nga naluwas ta, but gingon sa John 10:10, I have come to give you life in abundance. And apart from God, we cannot live that abundant life igsoon. And that abundant life, mahitabo lang na siya kung atong kinabuhi na gamit sa purpose sa Ginoo. You know what? Dili sala ang manginabuhi. No? Muend ko diyan eh. Dili sala ang manginabuhi. Dili sala ang manarbaho. Dili sala ang mo-acquire og wealth or properties. Dili sala nga gusto ta mo uswag sa to ang panginabuhian diri sa kalibutan. But I tell you, that's only surviving. Kay diri sa kalibutan, we must survive. Tama ba? Tama ba ko? Kinahanglan mo survive man tani kay kung di po ta manarbaho, wa tay makaon.
We must survive. Makapakaon ta sa atong pamilya, we can provide sa ilang needs, makapaeskwela sa atong mga anak. That is surviving. That's how this world works. So we must survive. But you know what? God has called us to thrive, not just to survive. Kung thrive gan is on THRIVE naman nasa LED. THRIVE, that is to succeed. That is life in abundance. Nga labaw pa sa mahimong madato ta, labaw pa sa maka-acquire ta sa atuang sa nindot nga sakyanan, nindot nga balay, labaw pa sa malibot natong tibuok kalibutan. Ang pinaka-importante, you know what, Ikson, makinabuhi nato ang life to the fullest. Life, abundant life. Ug mahitabo lang na siya kung atong ihatag atong kinabuhi for the purposes of God. Kung dili nato na abuhaton, if we will run away from the calling of God, if we will run away from the purpose of God, we will miss out the life at its fullest. Muna, we will still wander around the world. No, so do not waste time. Do not waste your energy. Walk carefully. Okay, we are man and woman of purpose. We are of God's use only. We must walk carefully. We must make use of our time. Amen? So stop running away and so on from your purpose. Your life is not designed for worldly pleasures. You are not created for other people. No, you are not born for you. No, you are not born for him, for her. But you are born for the purpose of God. And apart from that, muna sige tagpangita og satisfaction na araday dinha sa Ginoo. Stop holding on sa mga butang or sa mga tawo igsoon. Walay usa din ni kaalagad sa Ginoo nga nagmahay siyang lakaw sa Ginoo despite sa mga sakripisyo or kasakitan. Mo tangan lagi ko ni pastora, nagmahay ba ka sa imong pag-alagad sa Ginoo, pastora? Miski imong gibiyaan imong pagkamaestra sa una? Nagmahay ka karon, pastora? Wala, no? Unya karon kung nagpadayon ta kag maestra to, pastora, nag-retire ka karon murag dato na jud kay ka, pastora ba? Wala ra pud ka nagmahay anang una ana nga thought, pastora. Wala, no? Kay ngano man, she is living the purpose of God. And when you are living the purpose of God, wa joy ka mahayan igsoon. Dili man nato makuha, na siguro yung mga dreams nato nga to ang ma-let go. Na siguro yung mga butang nga wa pa nato makuha. But when we are pursuing the purpose of God, that is the most satisfying life we could ever live diri sa kalibutan. Before ta mo adtog langit, satisfied atong fulfilled imong kinabuhi. So, walay kulang. Amen? Giistorya man gito last nga verse, diri sure na gyud diri ko mo end. Ganina nagstorya man ko si Ate Marley. Ningita ko ani nga verse giistorya po niya sa giving, Proverbs 11:24. Nagkaanam hinuon, no. May mga tao nga way pugong-pugong sa pagpanghatag, apan nag-anam sila kadato. Adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag apan nag-anam hinuon siya kakabos. Dili lang ni siya nag-isgot about kwarta igsoon, kabalo ba mo? When we give extravagantly para dana sa Ginoo, when we give our life with purpose, when we give our life for the works of God, di gyud tagan sa igsoon. Hinuon gingon sa pulong sa Ginoo, nagkaanam hinuon siya kadato. Nagkaanam hinuon og kaabundansya ang kinabuhi. Wa ko guys got og kwarta lagi diri ha. And that is more than pa sa kwarta. Amen. Tapos tagag ko sa palakpak ang Ginoo igsoon. Let's pray. Hallelujah. I know natay na receive sa Ginoo. And let's thank God sa word karon. Let's thank God for the truth. Let's thank God for the revelation. Let's thank God for the reminder. Let's thank God for the life nga iyahang gi-reveal sa iya karon sa ato sa atong taliwala. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for your word karong kagabhion, Father. We receive it in full, O God. Salamat, Lord, sa imong purpose, sa imong kinabuhi.
Salamat, Lord, that ikaw lamang yun di ay, ikaw lamang mo'y nakakumpleto. Ikaw, Lord, sapat na. As we give our life, danha kanimo. As we give our time, danha kanimo. As we give every step sa among natag-adlaw, danha kanimo. Lord, moabot yun ang satisfying nga kinabuhi, O God. We will live a life of purpose, Lord. Kung naa may usa danhi nga naglibog, Lord, salamat karon. You have led us, Lord, to the truth. You have led us, Lord, to your life. Salamat, Lord. Bless this word, O God. Hindi siya mo balik na kanimo empty and void, but it will fulfill, Lord, your purpose, Father God. Salamat, Lord. All the glory belongs to you alone, Jesus. In your name we pray. Ang tanan mo ingon og amen and amen. Come on, kusog nga palakpak na nasa Ginoo igsoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Palakpakan po nato si Iban Igsaon pag-release sa word. Thank you, Lord. Kaning pagkinabuhi sa kabubuton sa Ginoo, mao ni pagkinabuhi sa purpose sa Lord. Di ba? Kung magkinabuhi ka sa kabubuton sa Ginoo, you live your purpose. Ingon nga ang Dios may atong magbubuhat, mabuhi ta para sa iya. Kaya siya man magbubuhat nato. Now, so dunay awit nga karaan kayo ba nga nag-ingon diri nga I was made to praise you. I was made to glorify your name. In every circumstance, to find a chance to thank you. I was made to love you. Tinuod ba na? I was made to love you. I was made to worship at your feet. And to obey you, Lord, I was made for you. Mao na ang naglangkob sa title or sa theme nga atong gisgutan karong tibuok 3 services. You are made for God's purpose. You are made, or my life is for God's use only. Kay Kristohano naman ka, imong kinabuhi, ipagamit na nato tanan sa Ginoo. Aron ma-experience nato og masinati ang iyang gisaad, abundansya nga kinabuhi. Kung wala pa ka makinabuhi niini, kana bang imong nangutana sa Iban ganina kung nagmahay ba ko sa ako ang life nga akong gidedicate sa Ginoo. Nagmahay siguro ko kung wala na ko sugta ang tawag sa Dios akong kinabuhi. Mao nay pagmahay unta. Unsa kaha akong life karon kung wala pa nako ikinabuhi sa purpose ni Lord. Asa man ni nagsugod nga akong napuy-an karon nga ang iya daing katumanan is makahimo ko pag co-shepherd sa katawhan niya. Ni nagsugod, it's in a relationship with Him. Nagsugod na napulfill ang tawag sa Ginoo sa ako tungod sa relasyon niya, nako niya nga akong gi-develop ba kanang to love Him, to praise Him, to worship at His feet, to obey Him, igsoon, imong purpose na fulfill nimo diri sa kalibutan. Manindog mo mga igsoon. Hallelujah. You were made for your Creator. Amen? Ay imong magbuhat. Kinsa imong magbubuhat? Kinsa imong magbubuhat? Nakatawa may ganina kay nakumpara mo ang naong sa akong apo ba? Duha ka apo na ko para sa naong din. Akong giingnan, akong isa ka apo. Ikaw, anak siro ka sa liki sa kawayan. Usa din ang liki sa kawayan. Mga panultiun na sa una ba nga, murag walay purpose, gikan ka sa liki sa kawayan. But kinumdumi, you have a Creator. Doon na tayo magbubuhat. Amen? Wala ta maabot ring aksidente. O kay na Christian ta, nakabaton na tagpagtuo ni Kristo, importante atong kinabuhi para na niya. Nga ang iyang katuyuan sa tuwa, nga higugmaon siya, mahitabo sa atong life. To love Him with all our, higugmaon siya. Nakahigugma na ba ka sa Diyos? Niabot na ba sa imong punto nga, bahala, mawala ang tanan, di ilang si Jesus. Nung matupaingon ni Ms. Pastora Evan nga, what if
imong purpose mao ang imong trabaho, imong negosyo, imong mga anak, imong ginikanan, if mga wala na sila, wala na kay purpose. But if God is your purpose, God is always there. Buhi sa walay katapusan. Makuptan sa tanang panahon. Ug siya lamang ang forever sa tawo. Dili mo lubad, dili mawala. Tanan natong makuptan, mawala. But only God. Ug ang pakinabuhi sa iyang purpose is a fulfilled life. Abi ninyo ako, grabe, fulfilled akong life. Fulfilled. Even na pa kong bana sa una. Namatay naman akong bana. But bisan na pa akong bana, He is not the first akong life. It's God. And to fulfill His purpose. So sa dihang nawala akong bana, murag wala lang, murag nag-abroad lang. Because I have still God in my life. Oh, hallelujah. Ikson, samtang niyata sa presence ni Lord sa gamay lang kayo. Pamalandungi ko no ang imong life. Balik ko na ako ingon si Iban dili aksidente. Dili po aksidente nga nakabuton ka sa pagtuo ni Kristo. Kundili, purposely, ang Diyos doon na siya'y katuyuan na ini. Ayaw yun huna-hunaan nga ni anilang ka sa church because of someone. Tungod ka sa barkada. Nayuban nga ni anila kay barkada. Nakabarkada, akong barkada na sa church. Amuban po ko sa akong barkada. After all, kung wala imong barkada, wala na po ka. Sayang kayo ang imong paghago. Ba't karong gabi una, ibutang sa imong kasing-kasing. Ni ako, naminaw ko, nagsimba ko, because God is my purpose. Si Jesus ang hinungdan nga nung ni ako. Si Jesus bang hinungdan nga ni aka? Siya ba imong katuyuan nga ni aka? Wala ka masayop, igsoon. Ibisan pa kung kinaun sa imong kinabuhi, still, you will follow Jesus. Because He is your purpose. Kura ba siya ka basan the Lord? Salamat kay Lord. Salamat Ginoo nga karong gabi una. Ma-align me sa imong katuyuan sa among kinabuhi. Maanami sa imong kabubuton Ginoo. O ang imong kabubuton na sa imong pulong. Among pangitaon ang imuhang pulong Lord. Kay diha namo mapuy-an ang imong katuyuan sa among kinabuhi. I pray for everyone tonight, Lord. Kung wala pa nila makinabuhi ang purpose nila, Lord, nimo, now is the time to be aligned. Salamat, Lord. Salamat. Magministeryo ka sa matag usa karong gabi una. Kung napay kalibog, kung sa hinungdan nga niya, maana-anay kalinaw. Naanag yun ko ang Lord, pundasyon. Kaya ikaw ang purpose. Ikaw ang hinungdan. Sa ngalan ni Jesus, ako ng pag-ampo, Lord. Hallelujah. I give you praise. Exoon, hallelujah. Kung ikaw niya, pero pakakabalo sa imong purpose. Siguro wondering pa imong kinabuhi. Siguro nga tunganhi, wala kay kuan ba, tumong. Karong gabi una. Pwede bang ipata sa imong kamot and just surrender to the Lord para ang iyang purpose sa imong kinabuhi matuman diha kanimo. Kung nagkuan ba latagaw pa bitaw, latagaw pa. Wala pa gyud mahimong makuan ba gyud imong kanabuhi. Yes, my purpose is God, to love God, to serve God, to worship God. Kung wala pa, please raise your right hand and just commit yourself to the Lord tonight. Kumitar imong kaugalingon sa Ginoo kay mag-ampok ko nimo igsoon. Hallelujah. Father, for those who raise their hands sa imong presence, nag-ampok ko, Lord, nga ma-align, matukma ang ilang kinabuhi. Huna-huna, o Diyos, ilang life every day, ang paggasto sa ilang time, makita, Ginoong Diyos, nga ikaw ang katuyuan nining tanan. I pray for strength sa matag usa nga nagpataas silang kamot karon sa ngalan ni Jesus. Maanaa Ginoo ang padayon pagpakaila kanimo o kay mong kabubuton sa ilang kinabuhi aron ilang purpose ilang mapuyan. Bless those hands, Lord. Strengthen those hands in the name of Jesus. Ug unsa may mga babag, Lord, unsa may mga ginabuhat nga nawala sa imuhang purpose, mabalik na sa ngalan ni Jesus. I declare in Jesus' name,
In Jesus' name. And we give you praise, Lord, sa imong gibuhat o buhaton sa ilang kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Give God a clap offering, Igsoon. Thank you, Lord. Ingna, thank you, Lord. Woo! Thank you, Lord. Hallelujah. I give you praise. Hallelujah. Lingkod mo palihog.